gibisita nga pamilya. Pag-abot nako sa balay, duha niya kagagmayng bata, mga nagpangidaron og city, ang usa mga 8 or 9 anyos na batong. Ug niya ang iyang mama o ang ilang mama o ilang papa na busy ngadto sa kusina kay nagprepare sa amo ang paniudto. Ang duha ka bata nagdula-dula sila braha o giignan ko, "Father, tungits ta." Na siya ako, kay gagmay kang bata, nang hagad na kong tungits. Nga napay, sumpay ko, ay di ko, siya, lingaw-lingaw lang ba? No? Kuyawan yung mga bata, lingaw-lingaw ra ba? Ning ingonin ko, "Kamao de ka." Siya, "Kamao ay." Ning ingon ko, "Kinsa may gatudlo ninyo tungits?" Ingon dayon ang usa, "Wa may nagtudlo na mo." Ingko, "Nganong nakamauman mo?" Miingon dayon, "Kay kung si mama o si papa magduwag tungits, magtanaw man mi. Maunang nakahibalo mi unsaon pagduwa." Unya miingon dayon ko, "Diin masad ka anang lingaw-lingaw." Ingon dayon tong usapog ang manghod, "Lingaw-lingaw, gamay pusta." No, basta lingaw-lingaw di ko no, gamayng pusta. Ning ko diin masad ka kay bawa ng terminohang lingaw-lingaw. Ingon po din siya, mao man ay ingon ni Papa, kuyog sa iyang mga amigo, lingaw-lingaw kuno. End of the story. Nganong ako man siyang gi-share mga igsuon, nganong naghisgot man tag tungits nga piyesta man ron sa batang Hesus. Nga sugal man itong gihisgotayin. Kay kun katong maong mga bata, tungod kay kanunay sila nga nakasaksi sa ilang ginikanan nga magduwa og tungits, nakatuon. Kay maoy na andan nila nga dapit nga diin ang ilang ginikanan adto maglingaw-lingaw, nakatuon. Kay ang bata dili maguna kinahanglan ganigod nga sige kag sulti, kinahanglan pakuyugan sa nimo og buhat. Kay di ba na may panultihon sa maninglis nga action speaks louder than words. Mao na nga sa atong ebanghelyo karon, si Hesus kanunay gidala sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo o sa sinaguga. Naanad si Hesus nga kanunay siyang dalon. Klaro kay itong ebanghelyo nga niingon, nangadto sila sa templo sa Jerusalem sama sa naandan. So sa ato pa, kanunay na silang nagbalik-balik sa templo dala kang Hesus. Ug tungod kay kanunay na sila nga nagbalik-balik sa niining aktuha, nganong gi-emphasize man pag-ayo ang sa nagpangidaron na siya 12 anyos. Tungod kay sa kultura sa mga Hudiyo, kining edad nga 12 anyos, anha na ginitudluan pag-ayo ang bata unsay ilang mga kinailang mga tradisyon o gani kon usas ka anak o panday, tudluan nagpagpanday, mining iya ng katunon unsay trabaho sa iyang amahan kung lalaki. Kung babae, katunon po niya unsanay mga buluhaton sa iyang inahan. So mo na-emphasize ang edad nga 12 anyos. Ug unya mga igsuon, ilang gidala? Uy, nining aktuha, nagpabilin man si Hesus sa templo. Ug sa ang iyang mga ginikanan, nabalaka na. Nangita niya. Usa ka adlawng pinangita, o usa ka adlawng pagbaktas, sa diha nga na kakat-on sila o naibalo sila nga nawala si Hesus. Tulo ka adlaw nilang pinangita ay
Nganong tulo naman, kay wala naman, dili naman, diretso-diretso lang lakaw, hapit-hapit naman, hangtod gayud nga niabot sila sa templo, og didto ilang nakaplagan si Hesus. Og uniya, sa ilang pag-ingon, nganong nagpabilin maka, nabala kami, miingon din si Hesus, wa ba mo nasayod nga kinahanglan, ari ako sa balay sa akong amahan. Og unya, towards dahin sa itong ebanghelyo, miingon, mipauli si Hesus, kuyog nilang Jose ug ni Maria, og nahimong nagmasinugtanon kanila. Sa akong pagpamalandong mga igsuon, nakapangutana ko ba, pagkanindot sa ginikanan nga nagdala sa ilang anak ngadto sa simbahan. Naay nilutaw nga pangutana, gumikan sa akong kasinatian atong duha ka bata, nakaingon ko, unsa ka no kung pananglitan si Hesus, pirmi siyang makitaan, dalun sa siyang ginikanan ngadto sa sugalan, tingali adto sa tumakaplagan. Pero kay tungod kay ganunay siyang gidala sa simbahan, didto siya nakaplagan, ug unya pagahumang pagakaplag, mipauli nahimo ng masinugtanon ngadto sa iyang ginikanan. Mga igsuon, pagkaanindot unta, ilabi na kaninyong mga ginikanan. Una, pagkanindot kung inyong dalhon kanunay ang inyong mga anak sa pagsimba. Tudluan ninyo kanunay ang inyong mga anak, kabahin sa mga Kristohanong mga pagtulunan, ang mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo o padayon nga gitudlo karon pinaagi og diha sa simbahan. Dihay usa ka higayon nga ambot lang usa po'y nakaon ako atong panahona. Ang akong misa buntag, straight ko, misa buntag, nabakante ko hangtod sa mga alas 6, kay alas 6 sunod na po ako ang schedule pagagabi. Sa bakante na ko nga oras, amot lang usay nakaon ako ato, ngawa man ko'y lingaw, nag-standby ko diha sa gawas ba diha, tanaw ko sa tulo ka misa, murabag nang maritis po ko. Muna may pagkamaritis mo sa ko, sama ninyo. Akong gibantayan, ako lang yung gitanaw ba, pila jud ka mga ginikanan na ba pamilya nga musimba, meaning amahan, anak og inahan. Bahalag pila kabuk anak, wa man sa kumasayod kung pila gyud kabuk ilang anak, basta makakita lang kog ginikanan, no, kuyog sa ilang anak nga musimba. Pila kabuok, makaingon ko pila na kabuok karon, no, nga ang pamilya nga magdungan gyud sa pagsimba. Sa diri lang nga pultahan na akong gitanaw, lain sa kay magsige kog libot-libot. Sa tulo ka misa nga nang maritis ko, wala jud kaabot og 50 ka pamilya nga nagdungan sa pagsimba. Sa ako nang giingon, diri lang pultahanan sa main door, sa Pulta Mayor. Wa ko kaybaw kung diri sa kilid diay nangagi ang uban. Sa diha lang sa tubangayn. Mo na nakaingon ko, pagkagamay na lang gyud, no, nga musimba kuyog sa pamilya. Unya ako sang nabantayan, ubay-ubay ang mga single mom. Nganong single mom man padre, ang inahan raman ug ang mga anak. Nakaingon ko, tingali kini sila taga sitio Banawa. Nganuman ang mga bana wa. So kung atong tanawon, pipila na lang kabuok ang obligasyon sa mga ginikanan. Ilabi na kamong mga ginikanan, obligasyon ninyo, dili lang yun ang paghatag sa mga kinahanglan sa inyong ginika, sa inyong mga anak, ang gitawag na to basic needs. Usapod sa pinakadako niyong obligasyon, mao ang pagtudlo sa inyong mga anak. Timani ang inyong panimalay, ang balay mao'y unang eskwelahan. Sa ato pa kay unang eskwelahan, sa kamong mga ginikanan, mao'y unang magtutudlo sa inyong mga anak. Kamoy mutudlo sa maayong pamatasan.
Kamoy mo tudlo unsaon pagampo. Kamoy mo tudlo unsay angayan nga buhaton. Kung naa sulod sa simbahan, unsay buhaton kung anaa sa gawas, unsay angayan isulob kung pananglitan mo simba. Kamoy mo tudlo ni ana. So kung ato ng buhaton, labing siguro ang bata magtubo nga ana-anay maayong pamatasan. Kaya ang uban rong mga ginikanan, mulikay man sa ilang obligasyon, magtuo nga buutan na kay sila, maayo na kaayo, kay nakahatag sila, unsay pangayoon sa anak, mahatag. Dili biya na husto, dili biya na makaingunta, tingali nindot na, pero dunay dakong kulang nga mao ang pagtudlo kanila, unsaon aron mamahimong good citizen dinhi sa kalibutan o maayo sab nga Kristiyanos. Pariha atong inahan, gipatawag sa maestra, giignan ang pag-abot na sa eskwelahan, giignan sa maestra. Ma'am, kay balo ko ma'am, busy kay ka, kay manager ka, o usa ka, dako nga kumpanya. Pero gipatawag giti ka diri ma'am, kay kining imong anak, pagkabastos. Kining imong anak, pagkapalaaway. Kining imong anak, ma'am, haskang kiata. Maunang gipatawag yun ikaw. Ning ingon man sad ang mama, ma'am, kinibiyang ako sang anak, sa among balay, haskang pagkabastusa. Kinisang akong anak, ma'am, sa among balay, haskang palaawaya sa iyang mga igsuon. O kinisang akong anak, ma'am, haskang pagkakiata ngadto sa mua. Pero gipatawag bagot ikaw, ma'am? Uy, nabali na. Ang maestra na sa giignan, gipatawag ba tika nga kiat masaning akong anak sa mua. Arang di balasa, nga naman, dili mo gusto nga mo angkon o mo hagkup sa ilahang kaakuhan. So muna, mga ginikanan, dala, tudlui ang inyong mga anak. Ika-duha mga igsuon, i-balance tani. Kamusang mga anak, tanaw na to, nindot kayong ebanghelyo. Kaya nga naman, si Jesus may pauli sa ila, nagmasinugtanon sa iyang mga ginikanan. Timan isad kanunay, wala say perpekto nga mga ginikanan. Nga usahay, makita na to ang mga kakulangan sa atong mga ginikanan. Naatay mga lain-laing istorya tingali sa kakulangan sa atong mga ginikanan. Kaysa ako nang giingon, walay perpekto nga mga ginikanan. Pero pagkanindot unta mga igsuon, bisan tuod ang atong mga ginikanan, adunay nagkalain-lain nilang kakulangan, pero ipakita usab nato kanunay ang atong pagtahod kanila. Kay labing siguro, bisan pa man sa ilang pagkatawhanon, naningkamot na sa ilahang kaugalingong pamaagi, aron mamahimong maayong inahan, maayong amahan. Muna nga kinahanglan usab nga makat-on kita sa pagtahod ngadto kanila. Pagkanindot unta ilabi na kamong mga anak, nga ang inyong yung panahon makahatag mo og igong panahon sa inyong mga ginikanan. Makat-on sad mo sa pagpaminaw kanila. Kay usahay, kung doon na tayo problema sa panimalay, usahay, adto ta, din at ganahan mo uli, ganahan na lang ta magpuyo sa atong mga barkada, o nya timan-an biya nato sa kanunay, no? Panahon kung doon na tayo mga dakgong bugat nga problema, ang atong mga barkada, usahay, dili biya ginamoy mo unong nato, ang ato yung mga ginikanan. Sumuna nga kinahanglan makat-on sad ta sa pagtahod gyud sa atong mga ginikanan sama sa gipakita sa atong Ginoong Hesukristo sa atong ebanghelyo nga mipauli siya ug nahimong nagmasinugtanon kanila sa ni Jose ug ni Maria ug timan isad sa kanunay si Jesus nahimo usab nga kanabang iya sang gituman ang mga kasuguan sa Ginoo. Kay di ba ang ikaupat nga sugo
Niingon man, tahura ang inyong ginikanan. So mga anak, sama nga ang inyong mga ginikanan na ning kamot, nga mamahimong maayo ug buutan nga inahan, bisan sa ilang ugalingon nga mga kahuyangan, kita sang mga anak, doon na sa tay obligasyon sa pagtahod kanila. Doon na sa tay obligasyon sa pagsugot sa ilang mga gusto. Doon na tay obligasyon sa pagpaminaw kanila. Unya kung ugaling ang ilang gusto, kang imong gusto, dili san magkaabot, ilabi na usay mo, dagko na ta. Pagkanindot unta, nga anha sad, musulod ang communication. Mag-istoryahanay, mag-abot ta. Kay usahay, muingon ang ginikanan, akong katungod ang pagdisiplina nimo. Muingon po ang anak, ako masang katungod, isip anak, usahay ba, mag-iyahay tag-claim sa atong mga katungod. Ang resulta, dili ta magkatungod. Sumuna nga importante ang communication. Aron doon na tay isip usa ka pamilya, isip usa ka simbahan, magpanaw ta nga ang atong tumong naa padulong sa gingharian sa Dios, giniyahan sa mga pagtulunan nga gitudlo sa Dios diha sa ato ang simbahan. O pagkanindot unta kung mahitabo kini aron ang atong pangandoy nga kalinaw ug paghigugmaay ato gayong makabuot. Palihog manindog.